Presidente Bongbong Marcos, Vice President Sara Duterte, posibleng musaksi sa Kadaugan sa Mactan karong Abril 27. Samtang lakip sa mga highlights karong tuiga, ang mass demonstration sa usa ka libo ka mga arnis players ug ang pasundayag sa usa ka team gikan sa Wonju, South Korea. Ani ang report. Ning ikaduhang tuig sa pagbalik na sa mga physical activities sa Kadaugan sa Mactan, ibalik na usab daplin sa baybayon ang Reeanactment sa makasaysayanong Battle of Mactan. Sa nakalabayng duha ka tuig, usa ka stage ang tuyong gimuntar alang sa naasoy pasundayag. Apan sa gihapon, mga local artist ang muda sa papel nila ni Dato Lapu-Lapu, Reyna Bulacna ug Magellan, inay dadun kini ug mga artista. We patronize, Mayor Ahong and I believe na we have to patronize our own talent, no? Our own lapu-lapu na mga eskrimadors and dancers, no? Because we have abundance of talents, no? Lakip sa highlights karong tuiga ang mass demonstration sa usa ka libo ka mga arnis players ug ang pasundayag sa guest performers gikan sa Wonju, South Korea. Aduna gihapoy Kadaugan Food Festival diin i-display ang lami ang mga pagkaon gikan sa dagkong mga hotels ug resort sa Dakbayan nga magsugod sa Abril 18. Gibutyag ni Lapu-Lapu City Lone District Representative Cindy King Chan nga ubay-ubay sa mga opisyal sa kauluhan ang ilang gidapit, pinanguluhan ni Presidente Bongbong Marcos o Vice President Sara Duterte. We sent an invitation to President Bongbong, to First Lady Lisa Marcos, also Vice President Sara Duterte, and then also to Speaker Martin and Kong Yeda Romualdez. And then ang ni-confirm pa so far si Secretary Cristina Frasco of the Department of Tourism. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.